Adlaw sa buntag, basura iyang gisukoy. Wali sa kamot, tubig sa lapok nagtabot. Bisan init, bisan ulan, trabaho walay hunong. Kay pangandoy sa anak, siya ang tinuod nga strong. Kauban nagreklamo, grabe lagi ang kalye bro. Ikaw lang mutubag, relax lang, trabaho gihapon go. Gamayan kita, dako ang gugma. Kay kabalo ka, edukasyon tinuod nga bahandi sa pamilya. Kalsada o pangandoy, bawis nagatuloy. Bisan lisod ang dalan, damgo mo abot bro. Kalsada o pangandoy, bawis nagatuloy. Buntag hangtod hapon, anak makagaon, walay tabo. Buntag hangtod hapon, adlaw iyang gisukod. Bisan kapoy, bisan gutom, trabaho gihapon iyang giatubang. Pawis sa agtang murag bini sa kalipay. Sa umaabot, bunga sa anak iyang makita dayon. Kalsada iyang gihawan, damgo iyang gisubay. Para sa sunod nga henerasyon, kahimtang mausap, dili magpabilin sa dalan. Bisan lisod ang dalan, o kalye puno kasamok. Panggandoy sa edukasyon, nagatag kahayag sa tanang dulo. Kalsada o pangandoy, bawis nagatuloy. Bisan lisod ang dalan, damgo mo abot bro. Kalsada o pangandoy, bawis nagatuloy. Buntag hangtod hapon, anak makakaton, walay tabo. Pusa matag hakbang sa kalsada o pawis. Dili lang kalye malimpyo, kundi kaugmaon sa anak padayon mo uswag. Ang tinuod nga gahom na asa, sakripisyo o gugma. Paningkamot nga dili maluma, bisan nun sa pa ang panahon, fam. Bisan ay sakit, trabaho gihapon, pamilya iyang guna, walay hunong. Gamay ang karamdaman, di makapugong. Gugma sa pamilya, mas ligon sa tiyok. Bawat adlaw, pawis nagatulo, tambal ug pagkaon, gamay pero pulo. Determinado, dili magpalupi,
elegante. Kusog dili sa lawas lang makita, kundi gugma ug dedikasyon, walay kapungan sa kita. Bisan may sakit, paningkamot gihapon, pamilya ug pangandoy, dili malupig bisan unsang kahon. Pagpupunyag isimbolo sa gugma ug determinasyon, bisan lisod ang kinabuhi, pamilya pirmi ang inspirasyon. Alarm alas 5, kalag murag wa panuli, mata abri gamay, damgo sigig pahimulos pagyud diri. Bangon kuno karon, pero lawas nagreklamo. Unan murag magnet, higdaanan murag amo. Alas 5:30, napas sa parehong pwesto, nag-negotiate sa oras, 5 minutes pagyud por eso. Kape sa tasa, murag potion sa kinabuhi. Isang higop, duha pa pero antok nagdumili. Sa salamin makita na murag zombie, nisipilit pero utok nagloading pa, sorry. Bisan ninguna nalihog gihapon ng tiil, kay ang responsibilidad di pwede i-snooze real. Sa dalan buntag, kahayag hinay-hinay, ang adlaw misa ka murag nagingon, padayon na yaw kahadlok bay. Bisan kapuyang lawas ang huna-huna, klaro kay kabalo ko walay muabot kung maghuwat lang ka pirmi bro. Kulang tulog o klaro kaayo, pero kulang si pagdiligyod kung musugutan na promise kaayo. Kaya ang antok mawala, ang oras mo labay, pero andam gumawala kung di ka muli hugbay. Daghan mo ingon, relax lang ayaw pagdali, pero ang kahimtangan di man pirmi mo sabot ni mo dali. Kung gusto ka guswag ginahanglan sakripisyo, bisan mata maghila kasing-kasing padayon sa bisyo. Antok kontra sa disiplina, adlaw-adlaw na pera, usahay madaog ka, usahay mapildi ka pare. Pero importante mo bangon gihapon ka, kayang tinuod ka pildihan ang dili nagyud mo sulay pa. Kumundang na budong matalisod abrihan, hinumdumi lang ang sipag, di kinahanglan perpektuhan. Basta na kailangan bisan gamay ra kaayo, padayon gihapon, kayang kaugmaon, nagulat nimo bay. Bay.
sa buntag, nagbungkal sa yuta. Bisan lawas kapoy kaayo, gamay ang taniman, pawis nagakahulog. Apan kasing-kasing puno sa paglaom, walay luod. Alang sa pamilya, matagad law di andam. Bisan gamay ang kita paning kamot, walay katapusan. Sa adlaw nga init, sa ulan nga nagbubo, nagpadayon gihapon kay kaila siya. Sa Ginoo bawat butil sa yuta, murag binhi sa kinabuhi. Bisan lisod nagtuo siya nga magbunga kini. Pagpaning kamot dili masukod sa kadaghan sa kwarta, kundi sa gugma sa pamilya ug sa pangandoy nga tinuod ug klaro. Tinuod ug klaro. Bisan gamay ang balay, basta puno sa kalingawan. Ang kasing-kasing malipayon, walay kawadon sa pagpaningkamot. Kayang tinuod nga bahandi, dili sa salapi makita, kundi sa pawis ug gugma nga giinbes sa matagad law sa pagpakita. Pagpakita. Bisan sa'yo kaayo ang pagbangon, bisan kapoy ang lawas, di maghunong sa pagpaningkamot. Kay ang mga hagbang, gamay man o dako, hagbang gihapon padulong sa maayong kaugmahon ug tinuod nga kalipay sa pamilya. Sa di pa magsulob, katawag sa mok, lutang ang huna-huna, murag walay pulok. Tsinelas pa ang lakang, lihok walay plano, utok naglakaw-lakaw, murag turista sa barangay Rabro. Pero pag-abot sa oras, kuhaw na ang uniforme, sa higdaan pa lang, murag na i-activate nga kod sa sulod mismo. Pagsulob sa kamiseta, zipper, buttons, kalit usab ang aura, murag na i-switch nga gi-on dayon. Atubangan sa samin, postura diretso, likod pulid, babaw nung lihok, klaro gyud kaayo. Bisan sulod sa utok, daghan pang kalibog,
Sa gawas makita, ready na sa mundo, profesional nga tindog. Sa una lutang-lutang, karon focus na kaayo. Bisan nantok pa ang mata, disiplina na ang gisalot nimo. Uniforme, dili lang panepton nga suoton. Responsibilidad nga imong gidala, dili pwede kalimtan ba'y paminawan. Bisan kapoy ang lawas, bisan sa bawang utok. Sa trabaho, seryoso kay maoy gikasabutan sa tinuod. Dili tanan adlaw, hayahay ug limpyo. Pero ang uniforme nagpasabot, paning kamot ayaw paluya, amigo. Sa simpleng pagsulok, respeto ipakita. Sa kaugalingon una, dayon sa tanang makakita. Kayang profesionalismo, dili ra storya. Makita sa oras, lihok ug batasan kada adlaw gyud siya. Uniforme murag paalala sa salamin, nga bisan nun sa paimong gibati sa sulod. Kinahanglan ka mo lihok, gihapon paminaw diri. Kayang kinabuhi, walay voice ug rewind. Kung musulok ka nini, ready ka mo sugol sa realidad. Busa kung lutang ka karon, ayaw ka ulawan na. Tawor at tatanan, kapoy antok problema. Pero kung isulob na ang uniforme, barug tarong. Kaysa simple nga panepton, makita kung kinsa gyud ka sa tinuod nga panahon. Bantag hangtod gabi, makina nagdagan. Lawas kapoy, hunahuna naglisod sa pagpaning kamot. Tapan padayon, para sa gamay nilang balay ug kuryente nga nagasiga. Bawat pawis nagdala og pangandoy, walay kapugngan, walay drama. Kau ba nagreklamo, grabe ka kapoyan ni bro. Ikaw lang mutubag, relax lang, trabaho gihapon go. Bisan sobrang fatigue, focus gihapon sa goal. Kayang tinuod nga kalipay, makita sa pamilya, dili sa role. Overtime ug pangandoy, pawis nagatulo. Yo, bisan kapoy ang lawas, damgo mo abot, bro. Overtime ug pangandoy, pawis nagatulo. Yo, buntag hangtod gabi, pamilya malipay, walay talo.
Bisan kapoy ang lawas nang gumuabot, bro. Overtime ug pangandoy, pawis nagatulo, yo. Buntag hangtod gabi, pamilya malipay, walay talo. Walay talo. Bisan pagod kaayo, trabaho gihapon ang una. Kayang tinuod nga kusog makita sa paningkamot ug dedikasyon nga walay kapulan. Panggandoy sa balay ug pamilya, maoy tinuod nga inspirasyon. Overtime karon ug kalipay sa umaabot, walay kapunga. Walay kapungan. Ulan mo ulan, sapatos basa sa kadalakang pa. Bisan kinsa mo ingon, stay lang sa balaybay. Ikaw lang gihapon ang motindog, walay kapoy, walay delay. Yerong sa buntag, payong bit-bit sa kamot, buhok naglutaw, sapatos basang-basa sa kalsada sa dalan. Kauban nagreklamo, grabe lagi ning weather, bro. Pero ikaw murag superhero, walay hunong padayon sa show. Init ulan o kusog nga hangin, di ka mo a-absent. Bisan nun sabay peligro sa palibot nimo, ang responsibilidad di mo dala sa panahon. Bisan grabe kainit o basa na sa ulan, nagihapon ka sa orasan. Mga una-una nagduha-duha, lawas nagreklamo, pero kasing-kasing ug dedikasyon. Di gyud mapildi, bisan lisod ang dalan, kabalo ka mo atubang. Kayang tinuod nga paningkamot, walay puwang para sa pagpanghawa. Kauban sa trabaho, nagaingon unsaon man ikaw lang mo tubag, gadayon lang boss kayaran Bisan init ulan, kusog ang hangin, disiplina o kadasig, maoy tinuod nga arma sa imong paningkamot. Init ulan, kusog ang hangin, disiplina o kadasig, maoy tinuod nga arma sa imong paningkamot. Busa kung unsa pa ang klima, ayaw kahadlok. Ikaw ang nasa frontline, walay atras, walay stop. Kayang tinog nga trabaho, dili sa panahon masukot, kundi sa kasing-kasing paningkamot ug disiplina nga giabot.
Sabado, grupo sa barangay nagkatapok, maglimpyo sa dalan, tanawon ng palibot tuktok. Gamay ang silungan para sa mga bata, ilang gihimo, bisan kapoy kasing-kasing puno sa gugma ug paglaom, walay duko. Maghulat sa uban, kay kabalo sila paningkamot sa kadaghanan. Mas dali ang kalambuan, ang pasanin sa pamilya, gamay na ang dala. Kay pagtutulungan, kusog sa komunidad, makitag yun sa tanan nga sala. Bisan init ang adlaw, bisan ulan nagbubo, ang grupo nagpadayon kay sa uban tabang maoy gasa ug gubo. Mga bata nagdula sa kilid, nagtanaw sa lihok, bisan gamay ang silungan, kalipay nila puno sa kasing-kasing ug lok. Ang tigulang nagtanaw, nag-smile ug nagpasalamat, kayong komunidad nagtinabangay, walay gipabaya og lat. Gamayan no dako, basta ang kasing-kasing tinuod, bisan gamay nga lihok, dako na kayong epekto sa tanang tawo nga gilabot. Sa matag tapok, pagtabangay nagpalig-on, bisan nun sa bang kakulian, nagtabang sa kahimtang nga dili matinag og aron. Kay ang kaligon sa barangay, dili lang sa kwarta, kundi sa gugma ug dedikasyon nga walay palabi sa kinabuhi nga klaro ug tinuod nga mata. Sa kada Sabado, trabaho paningkamot gihimo, bisan kapoy o gutom, trabaho gihapon para sa komunidad nga dako ug limo. Kayang tinuod nga kusog makita sa pagkahiusa, sa pagtabangay matag pamilya ug bata mo uswag, walay kapulan, walay pasa. Si Mang Jun sa konstruksyong pirmi nagtrabaho, bisan kapoy snack siyang ginabaligya sa hapon. Gamay lang pero go, gamay ang kita, dako ang epekto sa budget sa pamilya. Bisan gamay ang panginabuhi, masayag, walay kalibog sa huna-huna. Adlaw sa init, adlaw sa ulan, padayon gihapon, kay kabalo siyang paningkamot, dili masukod sa kadako sa kantidad. Gamayan o dako, basta disiplina ug sipag na sa kasing-kasing. Maoy tinuod nga sekreto sa pagangat, walay shortcut nga lisod masabtan. Buntag sa trabaho, sweat sa lawas nagatulo, gabi sa balay nagprep sa snacks, gamay nga negosyo padayon gihapon. Mga customer nagabot, uy, asa na imong snacks call? Ikaw smile yo lang nagpasalig, bisan kapoy, go lang go. Ang matag kapinggan nga ginabal
mabilin nga klarog taas. Sa mga gamay nga hakbang bisan sa snack lang, padulong gihapon sa kahayag. Sa kaugmaon nga walay kapoy o kagul nga taas. Bisan unsa ka busy, bisan gamay ang kita, kung nakay diskarte o gugma sa pamilya, walay imposible sa kinabuhi kita. Kayang tinuod nga kahayag makita sa paningkamot ug sa dedikasyon. Bisan gamay nga negosyo, mahimong daan sa kalampusan sa susunod nga henerasyon. Usa ka subo pa lang, kalit na ang break, murag gi-teleport yan nag-una sa take. Lodi kape sa lamesa, plato bit-bit sa kamot. Kao ba nagdali, haladaan nagtamo stop. Tanan nagtanaw, murag countdown timer. Ang trabaho nagulat pero tiyan mas grabe pa timer. Bisan lawas kapoy na huna-huna, wala nagreklamo. Pero sa break, kalipay murag jackpot, dungan sa plato. Wi-Fi sa opisina, usahay hinay kaayo, pero ang lunch break, pas-pas kayo. Walay delay, isang subo, sunod dagan na hapit mahurot. Murag sprint sa pagkaon, pero kasing-kasing nagtuog ihapon sa wala. Apat nila pas-pas ang lesson na ni pre. Kay bisan dali ang break, disiplina kinahanglan. Gihapon sa check-in, pagbalik sa trabaho, paningkamot ipadayon. Kay ang tinuod nga kusog dili lang sa tiyan makita bro.